So, hi guys, maayong odto. So, nag-take out the ikog ko, rice in a box. So, yun, yung drinks ko. So, nag-take out na lang ko, no, kay hindi ko gadahan mukaon dito. Kay daghan tawo. You know, rice in a box. So, uy, drinks na ako. Wala daw straw. So, okay na ni. Gulaman. Lami siya, lami. So, mukaon sa kon, no, kay gigutom na jud ko kaayo. Wala pa jud ko kaon ganiha pabuntag, wala ko nagkaon. So, karon pa lang jud ko mukaon. Lain mga tao dito dapita. Syempre, mas okay man gud diri mukaon. Wala kay mga tao nagaagi-agi di pares dito sa kuan. Sa gawas ba, pag mukaon ka, daghan kay tao. Ang sarap tumambay dito. Bisag init, mahangin gihapon. Lami ang hangin. Inom sa ako kay nabulunan ako. Matukan ko ba? Lami. Lami oy. Kalami sa rice. Lami kay ang kanon kay fried rice man siya unya naa siya kuan. Naa siya kuan hipon. Ay kuan di siya. Squid. Naa siya halo na squid, mais o kuan. Bagoong, ihaloan siya bagoong. So bagoong seafood ni siya. Bagoong seafood fried rice. Unya with siomai pa jud. Mas ganahan ko magtilaw na sa another mga ibang putahe ba. Magtilaw ta. So, subayan ako ni siya magluto kong fried rice with bagoong. Pwede man di ay mo mag fried rice with bagoong. Karon lang ko ko nakabalo. Bagong putahe na naman nalaman ko. Ang sarap! Grabe. Mas lami jud mukaon kung ikaw ra usa, walay mga tawo. Unya, kuan pa jud. Tahimik lang ang palibot, tahimik. I mean, kuan ba? Maaliwalas ang palibot, walay mga tao, walay nagtan-aw, ana. Ko. Ang sarap ng siomai. Siomai. Hapit na ako bahurot. Bye!